So good morning everyone. So we are the group 1. Then this time we are going to discuss about consumerism. So my group mates is Akaak Daphne, Dayan, Valenzuela, April, Kalaika, Giselle, Nomo, Joanne, and Dadores Nessa. So in this slide, so I will going to discuss it. What is the consumerism? As commonly understood, consumerism refers to a wide range of activities of government, business, and independent organizations designed to protect rights of the consumer. So, in consumerism, diri nga part sa makita ay ma-involve ang mga consumer in which kanang mga mamimili. So, as we all know that consumer, kung ikaw isa sa mga consumer, then you choose the right one. So unsay ka nang nag-trend, unsay mas maayo mo dito ipilion sa as a consumer. Consumerism is a process through which the consumer seeks redress to set right restriction and remedy for their dissatisfaction and frustration with the help of their all organized or unorganized efforts and activities. So, ang isa nga business, dili siya matawag nga business, dili siya matawag nga organization kung ang walay consumer, kung walay mamimili or walay dili mahitabo nga kana siya matawag nga business kung walay consumerism. So, as I told earlier that consumer kay nagmoney siya, dili siya na-compose ang kanang mga consumer or kanang mga mamimili. Not just in business, mahitabo nga na ay consumer. As well as the organization. So, sa isa kang organization na mag-compose pa siya kanang consumerism in which involve siya sa isa ka group or involved siya ani na organization. So, according to Macmillan Dictionary 1985, consumerism is concerned with protecting consumers from all organizations with which there is exchange relationship. It encompasses the set of activities of government, business, independent organizations, and concerned consumers that are designed to protect the rights of consumers. So, according to Macmillan, consumers daw is isa way nga ga-protect. Kay as a consumer ka, so always jud ka nag-choose og right. Always nimo gi-follow imong choices. So, dili sa consumerism kay imong choice imong sundon, imong gusto imong sundon nga nag-encompasses sa set of organization or business bakaha. Whether it is business or organizations, consumerism always choose what is right of the consumers or of unconsumers. So, next is why consumers buy more? Why consumers buy more? First is addiction. Addiction kay, syempre kung makasulay ka, if you try the product or kana na things, imong na tryan og palit, dayon high quality siya or kanang high quality or for example sa food, kanang nagustuhan nimo ihang taste or ang ihang flavor. So, syempre, balik-balikon jud to nimo palit, himo jud to nimo kuan, himo jud to nimo habit nga katunay mo permiti paliton. So, na-jud nganong ang consumer nga mo palit, magbalik-balik anak na product kay addiction. So, usapod nga nang daghan kay ilhang paliton kay for example kanang tagsa ka box or tagsa ka kanang asa jud ba as a pang everlasting nga paggamit. So, for example na mga clothes or kanang mga food baka. Then, number 2 is identity. So, dili identity kay
nga unsa na siya nga klase nga product, so dili jud ka ganahan, dili jud nimo balik, dili na jud ka mo balik og kanang palit or in kasaga sometimes imo pa mo feedback pa ka og anak nga product. So identity siya kay importante jud kayo as a consumer mo mangita jud ka unsay right, unsay gusto, unsay choice nimo, unsay ganahan, unsay kanang dapat nga paliton or i-pack. Then third is lifestyle. Kung dili po siya suitable, kung wala ang kana nga product, ang kana nga gibaligya or ang kana nga business kay dili siya suitable sa unsay naani mo or unsay makaya lang nimo, so dili jud kasagaraan is kanang mga dato sa mga dato or mga rich nga businessman or businesswoman or kanang mga rich people kay di mopalit sila kanang bulto. Then second is kanang sila po yung first priority tagaan og kanang mga tagaan og anang benepisyo sa product kay kung ikaw nabilong sa mga poor, nabilong sa mga ultimo lang na mga tao, dili siya suitable sa unsa nga product ang igipili. Then four is save money as promised by the market. So syempre ang exchange sa product, so imo siyang exchange sa product is money. So may padulong ang money, so ma-save yun siya sa kung kinsa to ang supply or kinsa to ang baligya. So dito jud to siya mapunta sa iya ang money. Pero di ba ang kaning na save money as a promise by the market, so mabalik naman po na siya, ma-circle naman po na siya. So makuha na gihapon, mabalik na gihapon kung asa na siya gikan. Pero as a consumer jud kani siya nga mo jud ni ang four reasons nga ang consumers kay mo palit sila daghan or bulto. Kay first is addiction, second identity, third is lifestyle, four is save money as promised by the market. So next slide will be discussed by Kalaika. Good morning everyone, my name is Joseph Kalaika. So my task here is to explain to you why companies try to sell more and more. First is to gain from economy of scale. It costs less to retain a customer than to capture a new one. So mo na mga company nga mo try sila og sell and sell kay para kung the more nga daghang mamalit sila products, so the more nga maka-benefit sila para mataas ang ilang rating. So for example, kung pananglitan kanang dapat kanang unsay uso karon nga mga products mo pa nila ibaligya para ang mamalitay mato na sila. So the more nga daghang mamalit, the more nga mataas ang ilang ratings o dayon maka-benefit sila ana. So the next is importance of consumerism. So what is the importance of consumerism? So first is stop unfair trade practices, provide complete and latest information, discourage antisocial activities, implementation of consumer protection law. So ang consumerism is important because as a consumerism, so dapat importante din na siya kay kung walay consumerism, walay palit sa mga products na gipangbaligya sa mga mamaligyaay. So para pod makabaluta as a consumer, makabaluta sa unsay rights nato as a consumer. So for example, so pananglitan naay mamaligyaay nga kabalo siya nga wala siya alam ang anak nga product. So patasan na niyang presyo kay wala man kabalo kung unsa na siya, paunsa na siya silbi. Bura ka ignorante. So naay uban nga mga mamaligyaay nga imo to nila og imo maka-benefit sila ato kay wala man kakabalo kung unsa to siya ang product. So patasan to niya og presyo
para makapalit ka ana nga product. So muna siya one of the importance of consumerism para makabaluta ang sa rights nato as a consumer. So the next is, let us proceed, is consumer responsibility. So the first is critical awareness. So as a consumer, kailangan makabaluta kung for example, palit ka og isa ka product, so kabalo ka kung unsa nimo na pagamit, paunsa na nimo na magamit nga products para dili ka ma-ignorante og kanang gamit ana nga products. So dapat na kay critical awareness. So the second is action. So action. Dapat pod nga ikaw mangunay og adto sa imong products nga gipalit. Kay for example, t-shirt, mapalit kang t-shirt. So kung dili nimo ikaw mismo mo adto, wala ka balo kung ka-size ba na nimo nga t-shirt. Kay for example, ang uban manggod kay mapalit sila online. So wala sila kabalo nga kanang katong nga t-shirt na maabot sa ila dili na masaigo. So dapat as a consumer, madto ka dito para ma-sure jud nimo nga kana nga products nga imo jung magamit, imong masaigo ba, ka-size ba na nimo. So the next is social responsibility, environmental awareness. And environmental awareness, for example, mapalit ka og bangko. So kabalo ka nga the more kana nga bangko gikan na siya sa kahoy. So the more kang palit og bangko, the more pod nga daghang kahoy nga maputol. So it can cause deforestation. Mo na hinungdan nga madaghang baha. So kabalo na kaana nga ano na sa imong mind nga kabalo na kaana nga kung unsa na siya if imo magpalit ka og daghang bangko. So kabalo na kaana na kay mindset ana bahin ana. So the next is solidarity. So last is solidarity. So for example, di ba as a consumer, mahangyo man ta. So ang uban moingon ang uban ang maligay nga, no ma'am, ingana ra jud na siya, ma'am, di ra jud na tama malay katapusan. So dapat as a consumer, so dapat misabot pud ta nila kay dapat gyud na sila og kanang gipatong ana nga kuan. So dapat natay limitasyon pod nga inig mohangyo ta. So that's the consumer responsibilities. So the next reporter is all about rights of consumers. Yang dapat dilakukan dari task today is to tackle about the advantages of consumerism. First, consumers choosing their lifestyle. This means they choose what goals they choose to live. Ang mga consumers, mo dito sila magpili sa ilang lifestyle. Kung aha sila ganahan or aha sila komportable. For example, ganang sa mga product, once komportable sila na mga product or nice silang gamiton, magbalik-balik yun na sila ana kay dira man sila ganahan. The next one is self-satisfaction. This include their wants and needs. As a consumers, nanginhanan na sila sa wants and needs. Na yung mga uban na para itong mga consumers, namin ito tag sa needs, which is atong mga pagkaon, mga pinaghanon itong lawas, and napo na siya wants. Muna naka-advantage sa consumers, basta ang ilang mapalit nila ang ilang mga wants o needs sa ato ang society. The next one is maintain the economic class, whether they choose middle, upper, or low class. Kani siya mga consumers, natay tag sa mga consumers, which is katong mga consumers na nanay mga trabaho or alangan o kahimtan, doon sila mamili sa product nga nga first mupili ito sila sa product nga upper, which is kung ato ang hunahunaon para nato ang upper class ng mga product katong mga original product, katong mga kwartahan ng mga arang-arangan ng mga kahintang ng mga word, dito to sila mupili sa upper kay feel nang mapubay na nila kung pila ang prices ato. The next one, katong sa middle, mag-choose atong middle, katong naay trabaho pero naamay mas pinalabi sa iyang sweldo. Mato sila ang pili sa middle. So, class A na siya nga
sa quality. Ang low class, pareha na mga estudyante, mamili dyan may product nga mas brato, which is kaya sa among bulsa, kaya di pa mamimit ka provide sa mga product nga mga upper product o mga class A or middle nga mga product. The next one is customers have the opportunity to motivate to improve their social standing as well as their job. Ang mga consumers food, once mo consume sila ang mga product, na ay possibility nga ma-improve ilang kaugalingon, ma-motivate sila na, which is, for example, kanang mga product ng mga skincare. Naman tayo tagsa-tagsa ng mga skincare na mga original or katubo mga fake. Once dit mo gamit ka o original or depende na po sa imong nawong kung asa mo ang product, ma-improve din na ilang kaugalingon, which is ma-motivate sila ilang kaugalingon na kailangan din dahil mo-apply sila ng mga product para ilhon sila kay basta pero na katong society karon, which is kung guwapa ka, gina-admire din ka nila or the way ka manamit, nice ka manamit, gina-admire din ka nila. The next one is disadvantages of consumerism. First is excluding people between their social status. Upper class has much more advantages than the lower class. Muna kung ngayon ganina, naka-disadvantage lang kung aning ang disadvantage po sa lower class is dali na siya maguba rather than upper class. If we say upper class, ito yung mga original na mga salina. Kung ma-observe na ito, mas dali maguba itong mga dili mga original or mga lower class na mga gamit. Which is ang upper class, dugay din na siya or mulunglas na siya. Depende naman po natin kung saan ka pagdala sa imong mga gamit. The second one is consumerism is literal destroy our environment and natural resources. They really affect our global warming and the ozone layer. Kanya siya, disadvantage ko the more nga product ang mapagawas, the more nga companies ang mag-endorse ng product, the more po ang population sa ato ang environment, which is na mga aso sa mga pabrika. Kana siya, makakause na siya o global warming sa atong environment. Improve na diyan ato ang economy, which is daghan ng income ato economy tungkol sa mga product na di pang supply sa ato mga companies. Pero ang kapalit po na ato is naay hinay o patay sa atong mga kumpanya ang ato ang ozone layer, which is ang mag-suffer is kita ra gihapon manang pagbaha, paglinog, mo na siya ang or kanang paglinog or panang pagbaha. Ang example sa paglinog is kanang mga mining daw kay mga distract man ang mga buntod which is managpugong tato sila sa baha na ma-distract man sila kay gipangmina man sila, gipagbungkag man sila mo nga maka-cause of flooding. The next one is the population is not equally distributed. The majority of the people pays more attention to the rich people because they benefit the economy where they ignore the poor. For example, which is kasagaran sa ito ang mga consumers, mas pilihan doon nato mong palit sa mga mall na gikan na mga product, which is kung the more ta mong palit sa mall, the more to sila madato sa kay makakwarta man sila gikan nato, which is katong mga pobre or nga namaligya ng napling-napling di ta mo palit kay within na low quality kay sa tanang ilahang product, which is parihara pud na ilang product sa mall. Kung mupalit ta sa pobre, makatabang patagay sa palitatong mall. Mo na naka-disadvantage sa mga consumers kay mas pilion nila ang mga product na makita sa mga mall kaysa sa mga product na makita lang sa mga dapin-dapin or sa mga market area baka nadira. The next one is people start focusing on looking for money and goods as the greatest thing ever instead of focusing on the values and helping people. Kaya siya, makarelate siya kaya sa tinatong kinabuti natin. Kaya, the way kita nga mga consumers karon, which is nag-focus ta sa itong work. Work, the more we work, the more income, the more money. Mas the more nga kwarta ang maabot sa ato, the more nga para ang atong mapalit, the more nga
maka-provide ta sa mga needs o wants sa atong kagalingon. Without, wala na to gilantaw kung unsa, o wala to gilantaw kung unsa pagtabang, wala to gilantaw ang atong bili nga isip katawo nga kailangan tamo tabang sa atong isip katawo sa atong mga tawo nga nanginhana sa atong tabang. Ang atong gihuna-huna is nakato lang kaugalingon kay nagapas ang tanang mga product, mga latest karon, mga latest nga mga salina, mga uso-uso nga mga salina mo na ang naka-disadvantage sa mga consumerisms nga ingon ani of mindset. Thank you. Now, let us talk about the right of the consumers. The first one is right to be informed. Yes, kung ikaw ang customer, dapat makabaludjud ka kung unsa o para sa asa ang imuhang paliton nga item or product. Because you are the consumers, ikaw ang gamit sa imong gipalit. Next, right to safety. In line with the right to be informed, you have also right to safety. Yes, kaligtasan. Kung imuha ang paliton ng isa ka product or isa ka item, dapat makabalo ka nga ligtas siya gamiton para sa imuha. Or dili siya makadaot sa imuha, makaayos siya para sa imuhang kagalingon o para sa ubang tawo. Third is freedom to choose. Yes, ang consumer na ay freedom nga mopili o unsa ang iyang paliton. Kay syempre siya ang mopalit. So, naagi siya right na mupili, na siya freedom kung unsa iyang paliton o pila ka iyang paliton. So, naa siya kanang right nga kanang mupili o asa ana nga item or product ang iyang paliton. Next is right to consumers education. Yes, naapod siya right nga pag-aralan ang iyang paliton, ang usa ka product, ang isa ka item. Na siya right nga iyang pag-aralan kung kuan ba kanang makaayo ba siya sa iyang kagalingon or unsay matabang ani para sa iya ha. So nadi siya right nga mo right to consumer education. Next would be right to claim against seller. Yes, kung ako ang consumer, kita ang consumer, natay right nga mo claim against the seller kung na-damage siya pag-deliver ang sa item or product. So, naadyo kay right nga matawag or magkonsulta sa seller nga, excuse me ma'am, sir, nang money nadaot ang inyong product nga gi-deliver. So, naagi kay right nga may anak kay gibayran ko na nimo, naganit ko kag kwarta ana. So, naadyo kay right nga mo claim ana sa seller. And the last one is right to secure ecological balance and pollution-free environment. Yes, na kay right nga i-secure nimo nga ang isa ka item is dili siya makadaot or di siya makahatag og kanang disaster sa environment. Meaning free siya sa pollution, di siya makadaot sa atuang surroundings, di siya makadaot sa mga kahoy, mga anak. So na kay right nga imong ikuan nga kung gamiton na ko ni nga item or product, di ba ni makadaot sa palibot? O na dapat aware pug ana, dapat na po kay right nga kung ikaw ang consumer kung kita. Next slide would be marketing concepts. So this kani nga kuan mga konsepto sa mga market or katong mga seller ang nagtinda sa mga product. So marketing concept came into being with marketers realized that they would be able to sell more if they know what was required by the consumers. So kung ako ang marketers, ako ang tig-manage sa usa ka market. So kung kahibalo ko nga kani nga item panalitan ng dress. So kani nga style sa dress, kung pamatik na ako kanang gipangita kay siya sa mga customer bitaw kanang halimon kay siya nga product or item. So kung ako ang tig-manage sa ka market, ako aging manduan ang akong mga trabahante nga ipadaghanon ni ani nga style sa sanina. Kay because kanang kuan siya kanang halinon siya ba. So kung halinon siya, daghan nga profit ang makuha, daghang money ang imuhang makolek. Kay balik-balikan magina sa consumer kung ganahan sila sa usa ka product or item. The last one is marketers could understand the factors
which would lead to a particular behavior. So, mo to siya kung ang usa ka butang or ang usa ka product halinon, so dapat makabalo ka nga kung ako aning perminti ibaligya. So, magkuan gid ni kanang daghan ko kwarta ani nga makolek or mahalinon gini siya. So, daghan ko kwarta nga makuan led to a particular behavior. So, that would be all. Good afternoon, everyone. So, today, my topic is all about the relationship between consumerism and quality of life. So, consumerism and quality of life come together because people can control both of them. So, if anyone is able to manage their money and decide on what to spend it, they actually controlling their standards of living and their quality of life. So an example can be education. So example can be education for their service they are giving and as well in the future. So we have examples of consumerism. One, education, since as a consumer you buy education and in the future you'll get back better job. Buying a car for each one of your kids when they're all can share one. 3. Investing can be another example since you collaborate in a business that you choose that is developing. And after that, if the company does well, you earn a profit from the business you collaborate. 4. Hospitals are also an example since if you have the money to go to a private hospital, you will get better health care. 5. Also where you live can another example. Because by paying more in a house of its location will benefit you being safe and living in a better place. Wise consumer. A wise consumer must consider other sales, not just focus on one. Must be able to buy the basics and important needs that he use or she use in daily life. Must check the quality of the product and must check on how to use it. So being a wise consumer, we have so many questions in our mind when it comes to buy it. We question that, do I really need it? Is it worth it? Do I have something similar? Or is it good quality? Yes. We question because that is a part of a wise consumer. We need to secure the product or it is worth or it is a good quality, because being a wise consumer is important because we buy product because for our needs in our daily lives. That would be all. Thank you.